Uy, ligo pa. Yan oh. Mga parekoy, naligo siya yan mga parekoy. Tutang So yo, what's up mga parekoy? For today's vlog mga parekoy, manghuhatag paon sa Bantak. Kayos, ang pangana? Kayos. Manghuhatag pasayan mga parekoy ato sa sapa kanang ang tawag nila diri sa mga pasayan nga nasa sapa kay uwang. Uwang mo siguro po sa mo. Ta, manghuhata na. So mga parekoy, manghuhami ka ng uwang ato sa masin diri dapit dito. Maunay paon nila diri mga parekoy para musod ang uwang bitaw ato sa Bantak daw. So wa kay lag bantak mo niya. Ni, mo na bantak mga parekoy. Malayo 'yan. Siya nga sa kong damang parekoy kay namatay tanan. Way kaon, kalimutan ko. Ubos damang ko. Nita diri mga parekoy. Uy. Ay duha ka kaba mga parekoy. Sus, kung nakapala sa ritsa diri mga parekoy, lingaw ta kayo no. Kagama na ta daghang malditong bata episode no. Kay wala man sa diri, vlog sa lang ta no. Samtang kapata ko Bohol. Renz, gawa tayo ng ano Renz? Drama. Yung acting-actingan, marunong ka. So si Doning. Gawa tayo ng drama. Sige, bukas. Bukas ha. Gawa tayo ng drama. Subukan ko yung mga talent nyo. Yan. Doning. Wala kang lakas bago kang kain. Nga na dyan mga parekoy, basta busogan eh. Kapoy dyan na, gumagkaan. Diri di ang yan mga parekoy. Kayos. Kayos sama. Ano pangalan yan? Kayos? Ha? Kayos. Walang kayos. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? So mga parekoy, pakita natin mo kung makakuha na may hakay. Medyo layo-layo pag yun. Ito mga parekoy, ang laki. Money kayos. Ipaon sa Bantak ba daw. Tara, Doning, let's go. Let's go mga Lutuin na natin to. lutuin ba yan? Lutuin. Natin. Isug ba eh? Para mukhaan ng uwang. Sunog. Susunogin ha. Na uga. Ito na yung sunogon para mukhaan ng uwang mga uwangan. Kaluoy sa karabaw! Kaluoy kasi mong kabaw! Paw! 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 Hala! Hala, ay nalagig labang! Hala ang kabaw! Hala ang tao! Ang tao! Ang tao! Sabahin ninyo! Sabahin ninyo! So yun mga parekoy, luto na siguro na. Kung tanaan kung luto na ba. Oy, napagtong naman yung mga parekoy. Yan ang Bantak guys, manay Bantak. Teka lang din baka may kawayan dito din eh. Ay, ako na lang. Hindi mo kaya na? Ako na lang. Sumana yung Bantak mga parekoy. Kani, ano isoda ang paano mo nga katong giluto dito. Nga inagsud sa inaghumol nga to. Ana pa masud ang mga uwang. Kubit na niya daghan ba.
A few moments later. Let's go mga prekoy, magtaan na ta sa tong bantak para natay sudan ng buntag. Okay, todra. Uy, Ay, ang sundang. Nani man sundang pa? Ano lang? Dahil sundang Loren. Nindot kay Bioder Santiga mga prekoy. Nindot kay Silag Bukid, oh. No? Nindot kay Bukid, oh. Ganda ng view mga prekoy. Tara ko dara bes. Ay, hindi balance. Kamahulog yan. So mga prekoy, kita-kits nga to sa suba mga prekoy kay taas-taas pa miglakawan. Mura kong manananggotan eh. Mga basak nila mga prekoy, oh. Dako kayo. Daghan sila basak dito. Ang uban padung na magtanam, ang uban wa pa kay kaning maong nauna ni sila kanang sudlay mga prekoy kay namgo sila tubig ko diha. Pasuyo para sila tubig ba. Sa mga nay kwarta makatanom jud dayon. Sa mga wa magkuha sa uwan. Di ba yan? Duning. Kawawa man ng sanilas mo Duning. Pakita mo nga Duning, sanilas mo. Oh, mga pare ko oh. Buslot ng sanilas ang pikas. Ang pikas. Buslot din oh. Kawawa ng batang to. Duning. Bay ilang pag maraming nag-share nitong video natin ngayon, baklan kita sinilas. Promise ko siyan sa'yo Duning. Baklan kita sinilas. Ilan lang naman sinilas niya. Hindi naabot ng shin yan. ginano na nga. Na, palitan na ang kapang. Kawawa ka naman Duning. Hindi ka mag-igma pag hindi ka uwi. Hindi ka hinanap mama mo. Hindi naman ikaw si Duning. Duning, hindi ka hinanap mama mo? Bakit? Saan papa mo Duning? Mindanao. Mindanao? Iloilo? Yung mama mo? Nagpapangalan mo pala yung mukay. Saan Duning? Balay? Anong ginaobra mama mo doon? Ba't hindi ka hinahanap? Yahoy, tigaan. Harap, may mukay. So mga parikoy, padaw na ta sa suba, dool na ta. No? Diha, tubig. Kung magbaha diri mga parikoy, lapaw jud ang tubig diri sa mga sagbot-sagbot oh. Diha oh. Di malabngan. Di malabngeg tao. Duning, mao na ka. Hoy, Jagisa, Oh. kamu matakagtaan. Ako lara kapat karon. Ed, Wawa. sabi niya mga parikoy, kami lang ko ibutang anong mga kuan sa mga bantak niya. Sila ko ikulit sa kamera. Kinaray ang magustorihan ni diri di mo sabot. Ako makasabot-sabot na ako gamay kay daan mo ko diri. Sumanin suba mga parikoy. Diri oh, lam ni dira, dalam ni diri. Pero ato ta sa unahan dito ta sa ubos-ubos ta. Ha? Kalsada tanga dira po. Krusada? Dito na lang. Apit kayo. Grabe dako suba nila diri parikoy oh. Kani akong gilakwan ron. Apil ni sa kuan. Sakop ni sa kanang agyaras tubig. Ano oh? King dako ajud mo suba. Kanay pare ko na sila gitukod nga bridge para kung magbaha gani makalabang sila, di ba? Hanging bridge na sila mga pare ko. So mga pare ko dako adag bridge na ilang gagama dito. Oh, hanging bridge. No? Taas kayo. Kaya sa pikas oh. Tara. Wow. But na tadi sa kuan atong butangag mga bantak mga pare ko. Dito yan? Dun pa? Eh, wala, ano dito? Uwang? Wala ko na mga uwang din mo pre mong adto dito sa ubos. Nag-ihog mga bakit dito mga pre oh. Palakang bato, pinatulan. 1 hour later. Eh, salamat. Abot na yung pre anhin na mo, ibutang ako. Ano yan? Anhin mo magkuhan pare kay, magpataano ka ng bantak. So butang na natin mga pare kay. So mga pare kay, magbutang tag usa diri bok. Mga pare kay, tayo butang diri masok bok. Dito rin dalam.
Ang butang ng bato pare koy para di man. Sana tayo kasama pare koy. Tanganday ka ng ilhanan mga pare koy, tungtungag bato. Okay. Tarong nga. So yung gitarang mga parekoy kaya dito ka mao. So diri ang ikatulo mga parekoy. Kay sure daghan sunod diha ang mga uwang oh. Mo saka diri. Ganituin mo muna. Kamalak yun. Maglagay ka, di ba ganito? Di ba sarado yan? Buksan mo. Sa'yo, kina, hindi mo binuksan eh. Di ba sarado So wala yan? ito nablihigan niya mga parekoy. Sarado eh. Tulo tong tarong ano niya. Bukas. Buksan pala mga parekoy dapat lubagon pa. Lubagong liog para magawa sa muta. Dawai. Diri yan. Bukas, walang ano yan. Walang naman yung bukas kasi hindi yung binuksan. Uy, ligo ba? Yan yan oh. Mga parekoy, naligos yan mga parekoy. Butang ang bantak. Bato. Bato ba kuya? Garutan mo? Yaya blihan. Isa, dalawa, tatlo. Pang-apat yan yan? Pang-apat? Yan ang mga pangalan. Okay na dyan, Renz. Pang-anim. Pang-anim mga parekoy. Tapos pang-lima. Renz, pang-ilan yan? Tapos na dyan? Walang bato. Bato. Ito, bato. So mga prekoy, manamig ka ng taan sa bantak na mo. And nabasa naman ko prekoy. Mga ligaw na tagtiwas. Tara doon. Ang ligaw na tagtiwas mga prekoy. Dito oh. Yun. Backdive eh. Oy, galing ah. Ikaw Renz be? Galing ah. Ano naman? Gag. Ikaw doon. Ikaw doon. Dalam. Dalam. So mga parekoy. Imunstad na natin to. Right. Let's go. You've been sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me. Shout out na dito. So mga parekoy, uli namin no kay kapoy na magniligo dire. Tanawa, lam ka dire mga parekoy. Dalam dito. Yeah. Picture. Oh, lam ka dire mga parekoy. Oh. Hop. Yeah, picture. Sam. 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3.
So mga prekoy, sunod na namin shoutout ha kay way signal dire di may kasaog kay home quarantine daron. Community quarantine ta. Sunod na lang ko shoutout prekoy kay way signal jud dire. Inagsaog na mga to mag-screenshot ko kay shoutout. Pasensya na mga prekoy. Peace. Ay mga prekoy, kanang balikon pa din namo ugma ang bantak dili pa din ang vlog na to no. Balik pa ta diri ugma. Mga alas 4 ta diri mga prekoy, moari ta. Kay kung mabuntagan na nato ko ang mga prekoy, manggawas na sila so atay makuha kung buntag na to moari. So dapat kadlawon ta moari. Hello. 3:28 a.m. What's up guys? 3:13 early in the morning padong tanga to suba no kay atong kuhaon ang atong gipataan nga bantak. Silawa so guys. Tara mga prekoy. Ato nang ato ng bantang ato sa suba para natin sudan kung buntag. Mo ni ang kanang home quarantine nga maagi para maka sudan. Tara, let's go. Akong koy mga parkoy kay kaning lupot kutong gapon. Si Yan, si Lawrence. Kameran tulo mga parkoy. Kadlang dako mga parkoy kameran tulo mo adto. Wala doon ning katong gamay bata. Malag gusto na kanay ito nga dyan. Nga tapos na doon yung garing wat ibang na anay na natin ko. So mga parkoy sa karsada lang may agi na kay medyo bato-batoon nga to sa tuba kung ara may agi. Na may shortcut sa karsada na lang. So mga parkoy nanata diri suba. Nanata sa atong gipataan ka ng bantak. Alas 3:45 sa buntag tan-abot diri. Tanaw na to mga parkoy kung abay sod. Tara. Wara to laman mga parkoy. Yun know? Wara laman. Hindi kasi nakabukas mga parkoy. Tara. May laman? May laman? Wala. Siguro yun. Wala? Eh, wala laman mga prekoy. Ikatulo ay kaduha mga prekoy. Manggitay sud. Basa rin eh. Basa kapak mo. Basa ka na. Magbasa ka na lang. Ito, may laman prekoy. Isa or dalawa. Butoy. Hindi mabuksan. Hindi malubag na mabuksan. Itong tanahan mga prekoy kung nabay sud niya mong kuha. Ito video ko yan. Meron isa. Pag-video yan. Pag-video yan. Pagdiding na sa... Ano Diyos, ingon ko ano ah. Wak ko. Isa tawag ka bol na? Uwang. Dahil lang. Lisan niya na ano. Diyan, nasili gurubay. May sili ah. Tang na mo lang sarado. Yung ubog Diyos ah. Kung anti kawat, sili ko, no? Malaking sili ra. Diyan sili. Amor Nabaga. na. Amor na tangkon mong sili. Kung ito nga darwato ka. Anan. Duro ko taran ka. Kung nakanaw mo, may sili. Ano mo sila kiba na yan? Ang dami niya. Duro isda ba? Dogdog ra. Sili ra pag siraw sa iyo ano. Hindi ko naman. Daghan mo ko mga prekoy. Oh, daghan oh.
Mana uwang dari mga pare. Uwang, igsuon sa awang. Ay, grabe yan, dalawa ngayon. Maya na. Guba na yan, guba na yan. Maom na ano. Guba na yan. Ha? Guba na yan. Konti lang oh. Dum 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 dee doo dum dum.